Para masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa Palarong Pambansa 2024, nagpahigayon og send-off ceremony kaniadtong Hunyo 28, 2024 didto sa SMC Site Concert Grounds, SRP Cebu City. Gilangkuban kini sa Bureau of Fire Protection, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office, PNP, AFP, Coast Guard, ug uban pang mga ahensya nga ipakatap sa mga venue para sa maong aktibidad nga gipahigayon diri sa lungsod sa Cebu City. Opisyal nga nagsugod ang Palarong Pambansa ni adtong Hulyo 9, 2024 sa Abiliana Sports Complex. Ang Cebu City Fire Station nga gipanguluhan og direktang pagdumala ni Fire Superintendent Reynaldo D. Enoc, City Fire Marshal ug si Fire Senior Inspector Jemar F. Mesiona, Chief Operations, nagpahigayon og komprehensibo nga inspeksyon para sa kaluwasan sa publiko, ilabi na sa emerhensya sama sa sunog. Ginaubanan kini sa Officer in Charge sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office o CCDRRMO na si Harold Alcontin. Ang Palarong Pambansa, usa ka tinuig nga sports tournament diin magtigi ang mga magduduwa nga estudyante gikan sa napulog 7 ka rehiyon sa nasod. Ug mao kini ang pinakadakong sporting event sa nasod. Ang sports nga gipahigayon sama sa basketball, swimming, archery, taekwondo, wrestling ug uban pa. Gipang-deploy ang atong BFP personnel sa nagkadaiyang billeting areas ug venues para sa pagsiguro nga makahatag dayon og emergency services aron mapadayon ang kaluwasan ug kaayuhan sa tanang partisipante, tumatan-aw ug mga turista atol sa nagkalain-laing kalihukan. Kini nga mga lakang bahin sa kompromiso sa BFP nagpamatuod sa dedikasyon sa pag-alagad sa komunidad sa panahon sa pagpanginahanglan. Alang sa BFP TV, madasigon, alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1, Eri Francis Mihaga.